Aduna ako'y nahimamat nga tao. I don't have to mention his name. Ugali, nakalimot po ko sa pangalan. Miduol siya kanako, uban sa kahadlok. Kahadlok, dili tungod kay, unsa man, stricto ba ang pari, kundili, mahadlok siya tungod kay, unsa na po'y mahitabo niya, inighuman na mo og istorya. Pwede na ako siyang ma-interpret nga there must be something wrong in him, pero kumbinsido yun siya nga walay mali sa iya ang pangisip, pero mahadlok siya kaysa matag panahon nga moduol siya sa simbahan o sa mga tao nga anaa simbahan sama sa pari, dunay consequence unya sa iya nga kinabuhi. Dunay mga panghitabo nga dili maayo mahitabo sa kinabuhi, iya ding i-connect. Tungod kay ang iyang idea nga kung moduol sa simbahan, sulayon siya sa Dios. Nagdala ka na ko na sa paghinumdum sa mong kasinatian sa pagbasa ko sa first reading. Ang nga mga dili mga maayong panghitabo nga nahitabo sa first reading gikan sa taong dautan. Gikan sa dautan nga nag-ingon kining mga maayo nagsamok kanato ato kini ng sakiton. Mao na ko hinumduman nga iyang gi-connect nga iya kasinatian sa Ginoo gikan sa Ginoo nga siya sulayon. Dunay mahitabo nga dili maayo sa iyang kaugalingon ug sa iyang pamilya. Mao mingon siya, Father, gani karon nga nagistorya ta, dunay mahitabo nako ani unya. Inighuman na itong istorya. Pwede kuno siya nga yan trabaho, mawala, malas sa kinabuhi. So ang iyang kahadlok, nga sulayon siya. Diha usab sa to ang ikaduhang pagbasa, ang nakapalayo sa Ginoo, sa tao, ang iyaang nga kailibgon personal. Nga nag-away ang mga tao, nag-away ang mga magtutuo tungod kay nag-ilog sa mga makatagbaw lang sa lawas. Selfish ang mao nga tinguha. Kasina, tinguha sa kaugalingon lang. O kining tanan nga makapawala, makapalayo kanato sa Ginoo, ang atong ibanghilyo karon naghatag nato og kasulbaran. Naghatag nato og suggestion nga diha sa pagka mapaubsanon lamang nga kita makapabilin diha sa Ginoo. Kay siya mismo nagmapaubsanon arong sundon kanato nga iyang mga sumusunod. Dili man ta exempted ni ani. Gani ang iyang mga tinun-an naglalis sila sa daalan kung kinsay duol sa Ginoo. Mura puro gyapon sa ato maglalis diha sa trabahuanan, kay aron kinsay duol sa mayor, duol sa gobernador. Ug kung naa na ka nga posisyon, luoy in tahon kaayo. Kay mura po kadayon og mapadaplin ba tungod sa gihatag nga posisyon? Mapadaplin tungod kay daghan na ang mulikay kanato. Pero importante ang magpabilin nga mapabsanon. Kung hatag ang maong kakuhan kanato, kana kigihatag. Dili tungod kay batio nato that we are more capable than others and we are more brilliant compared to other people. Personal ako ni nga kasinatian. It's out of the blue of really longing for this position in the church. Tiya mo ba'y next in rank sa obispo, kung wala ang maumitaw ng karon wala ang obispo, ako ang napuli. It's not my ambition to have this rank in the presbyterium nga maoy mangulo, maoy leader sa mga kaparian. I am too young and even don't have those degrees. Pero dili ni tungod sa akong capability, kundi iya nga gihatag sa Ginoo pinaagi sa obispo. Pero based on my experience, tinuod
Dili nato malikayan ang tawhanon nga doon na bakahay, dili maayo nga pagtagad, dili maayo pagbati, and so be it. Pero I don't long for this position. It is freely given. Lami man tuod nga tawgon ka og Monsignor for 2 months. Grabe ako ang murag stress nga gibati. Ko Ginoo, buhia in taon ko ani nga trabaho gihatag sa obispo. Stressful. Maybe it's very good, the title, Monsignor, sa pagtuo sa Katoliko, wow, respected. Kanya na mga istorya de, one step more, you will be a bishop. Wow, nakakataba ng puso. Kumbaga, nindot paminawon. Pero the nature of the work is not easy. Nga magdala ka na diha sa pagpapaubsanon sa kagalingon. Dealing with people, different issues in terms of sa atong pagtuo, dealing with priests. I have with me, formator pa nako sa una, mga gulang pa nako, magulang pa nako. I have to deal with them as their Vicar General, as the leader of the Presbyterium, talking with my bishop to be a mediator of different issues between priests and lay faithful. Dili lalim, pero nagpahinumdum ka nako dinhi karon, for you to survive, remain humble. Unsa may inyong gipanaglalisan, naglalis di ay to sila. Kung kinsay labaw nilang tanan nga mga tinun-an ni Jesus. Naaday panaglalis. So wala nang ko kabalo siguro ani nga naay nang gilalis ani aron nga mahimong nga niani nga posisyon. Pero kini personal nako nga gitawag mensahe sa Ginoo nga could be also yours. Remain humble. Diha sa tanan nga mapagsulay sa kinabuhi. Ang tao nga akong nahimamat, nahadlok siya, kay sulayon siya. Pero di ay natural ang pagsulay sa kinabuhi, aron kita mahimong ligon. Ang importante nga atong tan-awon nga kita at the end of all these things, iya kita sa Ginoo. Dili kita mahilayo kaniya. Niining mga gitawag nato nga mga ranggo nato sa kinabuhi, dili unta makapalayo ka nato sa Ginoo ug sa iyang katawhan. Diha sa atong pagpangalagad sa politika, kung naa kita ni ana nga maong posisyon, dili unta makapalayo ka nato sa atong mga katawhan, sa atong silingan. Kay lagi sagad kana mo'y hinungdan nga kita malayo kanila. Kay gawas nga ang posisyon maghatag kanato nga malayo gyud, kay ang tao may modistansya, kita mismo matintal gadunay pride nga motubo diha sa tong kagalingon, that we are somebody diha sa katilingban, somebody diha sa simbahan. Busa ingon niya, katong gusto nga mahimong una labaw sa tanan, kinahanglan magpabilin nga mapabsanon ug moalagad sa tanan, that He Himself, Jesus, divine being, He humbles Himself for us. Nagpasakit apan nato hinumduman, mabanhaw ug nabanhaw siya. Mausap sa tong kagalingon, we underwent sa mga misad sinati na sa mga kilisdanan, pero atong hinumduman nga dunay pagkabanhaw, dunay kasulbaran, at at the end, ang importante, iya kita sa Ginoo. Ayaw kahadlok sa mga pagsulay. Nga maingon kita, muadto ko simbahan, sulayon ako sa Ginoo. Ayaw kahadlok ni ana. Kay lagi sa katapusan, diha kita mopahulay kaniya sa Ginoo. Palihog sa pagtindog.